Dungalan. Dungalan, asa na ka dungalan? Ganina ra ba ako gapabot si mo dungalan? Kabalo man ko dungalan, kapanago ka sa kuwa ba? Abi mo makalimot ko nimo dungalan, di ko kalimot nimo. Huwag mong subukan. Masisira ang buhay mo. Kabalo man ko, nasa ko ang ebidensya dungalan no. Ayo pagtago-tago di dungalan. Adtuan ako diri sa balay dungalan. Asa na man gadong? Paabot man ko diri si mo dong. Okay. Kini mong gibilin sa kong ebidensya dungalan. Mo ni ang ebidensya na ana da. Dungalan. Asa na man gadong? Paabot ba ko si madungalan? Pag sa kauras na akong paabot si madudiri dungalan. Bala man ko dungalan na laban ko nimo. Lab ko tika dungalan. Dungalan. Adto na diri dong. Okay, daulat ko si mo diri dungalan. Ulat ko si mo diri sa ano, sa gawas sa mong balay dungalan. Okay, kaya ba akong ipaabot diri dungalan? Hari karon dungalan. Kabalo ba ako dungalan ay karon man akong ipaabot kay nagsabot ta gabi utos ng adlaw pa ta sige chat na makita ta diri karon diri dungalan karon wala man ka dungalan sigug paabot si mo diri dungalan oh nanay mong break dungalan iuli na Binato sa bag! Go! ako si mo dungalan kay kasi humana ta balita na ako nagtagwapo na karon dungalan ba ay diri dong kay magpaabot ko diri si mo dungalan. Di man gapon ti ka malimutan dungalan kay kabalo man ko dungalan na ikaw lang gid akong gawa nga di ba dungalan adto na diri dong ay mong kwandang oh break mi mo dungalan kay na may ward 2 kung dili part 2 di ba dungalan nagsabot ning ka na nay part 2 oh di ba pagbibigyan kita dungalan na nay part oh di ba sige dungalan paabot ko si Madrid dungalan ha. Okay. Hindi ko andong alan. Dati kita, pabay dong alan, kalau akong paabot. Hello mga Lodi, huwag niyo manang i-scroll. Pakidala na at palambingan po sa aking Facebook page. Comedian di Sambuanga po. Mga Lodi, I hope po nakapag-follow po. Thank you.